May buntag mga kaigsunan. Sa kanunayon, salamat kita sa Ginoo. Kita gigayon sa pagtuon sa balang na pulong, pinagi sa balang kasulatan ng kaigsunan. Makahatakan na ito pagmamalandong, maandam kita sa itong kinabuhi samtang kapaabot sa Ginoo. Kini ito mensahe mga kaigsunan, mensahe alang sa amayang pagkinabuhi. Atong tunan mga kaigsunan ang sinulat ni Apostol Matthew. Matthew chapter 11 verse 28 mga kaigsunan. Sa di ba kumauto sa unahan mga kaigsunan, sumala sa aton andan, mga liyata sa Ginoo kanunay, mga itagalang. Labing gamahanan na mga Diyos amahan, na ikaw sa trono sa grasya sa kalangitan. Ikaw ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, ug Diyos ni Jacob. Ikaw ang buhay nga Diyos ni ilagaran. Ginoo, panalangin kay mo mensahe, makahatakan na mo pagtulunan sa mong kinabuhi, samtang kami nakapaabot sa imong pagpadayag, Ginoo. Yan po sa nako Lord, ang ako mga viewers, mga subscribers, uban pa, mga kaparentihan, mga kaigalaan. Yan po nako Lord, hatagi sila kanunay sa kasibo, kadasigon sa pagpatalihon. Hatagi sila kaalam sa pagsabot. Doon naman sila suliran, problema silang kinabuhi. Ginoo, hatagi kasulbaran. Physical, spiritual, material man. Isip ng siyano sa iglesia, nakayo ko kanimo Ginoo, hatagi kasulubaran ng tanan ng ilang mga problema. Kinigtanan ako'y pangayo kayo salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Diri magsunan sinulat ni Apostol Matthew. Matthew chapter 11 verse 28. Nagaingon diri si Ginoong Hesus. Umari ka nako kamong tanan nga nabudlay ug nabugatan ug papulayon ko kamo. Mga kaigsunan, walay tao nga walay problema labi na ning dagan sa kapanahonan nato, mga krisis, mga kaigsunan, mga kalamidad, mga uban pa maklain mga suliran, labi na mga kasamo, pandemic, mga kaigsunan. Si Ginoong Hesus mga kaigsunan, nagatanyag siya alang kanato, nagaingon siya. Umari kanako kamong tanan nga nabudlay ug nabugatan ug papahulayon ko kamo mga kaigsunan. Mga kaigsunan, atong tun-an sinulat ni Apostol Matthew mga kaigsunan. Sa Matthew chapter 8 verse 23 and 27 kaigsunan. Ang iyang mga tinun-an mga kaigsunan nibati og dakog kahadlok, dakog kabalaka mga kaigsunan nga din gumikan sa mga bagyo, mga unos mga kaigsunan. Atong basahon mga kaigsunan, yun sa pagsulbad sa kabalaka sa kahadlok sa mga tinunan mga kaigsunan. Dili nga mga kaigsunan. Matthew chapter 8 verse 23. Ug sa pagsasakay niya sa sakayan, ang iyang mga tinunan misunod kaniya. Ug tan-awa miabot sa lanaw ang usa ka makusog nga unos nga tungod niana ang sakayan natabon-tabunan sa mga balod apan siya nakatulog mga kaigsunan. Og ilang giduol siya og gipukaw nila nga naging Ginoo tabang mga matay na kita. Siya mingon kanila, nganong nalisang man kamo o mga taong jutay pagsalig. Og mibangon siya og iyang gibadlong ang mga hangin ug ang mga lanaw ug miabot ang dakong kalinaw ug ang mga tawo nahibulong naging unsa baday kining pagkatawhana nga bisan ang mga hangin o mga lanaw mong batuuman kanya. Mga kaigsunan, niduol sila ng Ginoong Hesus. Kaya nang hadlok sila magsunan. Umikan sa dakong unos. Hadlok sila mamatay. Busa, mingon si Ginoong Hesus. Nganong malisang man kamo o mga taong diyutay pagsalig. Mga kaigsunan, ang importante mga kaigsunan sa atong kinabuhi, mao ang pagsalig kaddiha kang Ginoong Hesus. Ato lamang isalig mga kaigsunan ang atong mga kabalaka, ang atong mga problema sa atong kinabuhi. Si Ginoong Hesus andam sa kanunay sa pagtubag sa atong mga suliran problema sa atong kinabuhi. Kaya nagingon si Ginoong Hesus diri sa 20 sa Matthew chapter 11 verse 28 mga kaigsunan. Umari kanako kamong tanan nga nabudlay ug nabugatan ug papulayon ko kamo mga kaigsunan.
dili na natuhaton nga si Ginoong Hesus nga muduol kanato, kun dili kita gayud muduol diha ka Ginoong Hesus. Kita gayud mamukaw, mutuktok mga pagkitabang ka Ginoong Hesus. Muduol kita sama sa iyang mga tinunan, nahadlok nga mga matay gumikan sa dakong unos, dakong bagyo sa duol gipukaw nila sa Ginoong Hesus. Mga kaigsunan, inini magsunan, muduol kita ka Ginoong Hesus sa atong mga problema, suliran sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan, daghan mga katawan sa unang panahon nga diin ipang-ayo ni Ginoong Hesus katong mga katawan nga midul gayud diha kaniya. Nga dili si Ginoong Hesus mao midul kaniya kundi katong katawan nga duol diha kaniya magsunan. Diri sa Matthew chapter 15 verse 29 to 30 dingan. O Jesus mipahawa dito sa milakaw sa ubay sa lanaw sa Galilea. Unya mitunga siya sa bungtod o bilingkod dito. O biduol kaniya ang mga dagkong panon sa katawhan nga nagdalag mga bakul, mga kimay, mga buta, mga man, ug ang daghang uban pa, ug ilang gibutang kini sila diya sa tila ni Jesus ug iyang giayo sila. Mga kaigsunan, nidul giadto nila si Ginoong Hesus. Gidala nila ng mga masakiton, nakadalain mga balatian, miadto yun sila, midul sila Ginoong Hesus. Busa mingon si Ginoong Hesus sa Matthew chapter 11 verse 20, "Come unto me, all of you are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest." Mga kaigsunan, duol kita ka Ginoong Hesus kung kita nabugatan kay populayon kita mga kaigsunan. Wala ay natong dalangpan mga kaigsunan si Ginoong Hesus mga kaigsunan. Nagaingon diri sa Nahum chapter 1 verse 7 diri nagaingon mga kaigsunan. Ang Ginoo mo'y atong dalampanan sa panahon sa atong kalisdanan o panahon sa kasamok mga kaigsunan. Aduna ba kay gihambid nga suliran? Problema sa imong kinabuhi mga kaigsunan. Magkadalain mo problema sa atong kinabuhi. Number 1, family problem. Doon kita kanino Diyos mga kaigsunan. Mga balatian sa mga katawhan sa panahon. Idul ang Diyos. Time of crisis and trouble. Mudul kita kang Jesus. Unjustice. Walay justisya alang kanimo. Mudul kita kang Ginoong Hesus. Nagaingon sa Lucas chapter 18 verse 7 mga kaigsunan. Nagaingon diya. Hatagan ni Ginoong Hesus o justisya katong iyang pinili. Hatagan o justisya mga kaigsunan ni Ginoong Hesus katong iyang pinili nga modul diha kaniya mga kaigsunan. Modul kita Ginoong. Labi na katong nga biktima sa mga fabricated false accusation mga kaigsunan. Walay justisya alang kana. Modul kita ka Ginoong mga kaigsunan. Sa Lucas chapter 1 verse 37, walay butang nga dili niya mahimo kinon kay siya gamhanan. Jeremias 33 verse 3, tawgon lamang nato siya, muhatag siya dagkong mga butang, mga katingalahan, nga wala nimo damham sa mga kaigsunan. Dool kita ka Ginoong Hesus. Mga problema sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Maingon mga kaigsunan, come unto me. Those who are weary or carry the burden, I will give you a rest. Kita nagapasan sa mga problema sa atong kinabuhi. Nakadalain mga sulay sa atong kinabuhi. Doon naman kita mga kaigsunan ngadto kang Ginoong Hesus kay siya may atong dalangpanan mga kaigsunan. Sa John 14 verse 7 nagaingon diri, ibilin ko ang kalinaw diha kaninyo, dili makag-ul anyong kasing-kasing ni magtalaw. Mga kaigsunan, dool kita kang Ginoong Hesus. Kay mingon si Ginoong Hesus, hatagan ko kalinaw ug dili ka mo magtalaw. Dool kita Ginoong Hesus kaigsunan sama ni atong mga tinunan, nakuyawan sila, gumikan sa dako nga bagyo, dako nga unos, handog sila mamatay, ipukaw nila sa Ginoong Hesus. Mga matay kita, ipukaw nila. Busa, atong duulon si Ginoong Hesus, atong tawkon siya. Bingon si Ginoong Hesus, come unto me. Those who are weary and carry the burden, I will give you rest. Mga kaigsunan, wala na itong dalangpan. Nini problema sa itong kinabuhi, si Ginoong Hesus lamang mga kaigsunan. Busa, nining mensahe, naghatag nato inspired sa atong kinabuhi, nga doon na tayo magsuliran problema sa atong kinabuhi, wala ay natong dalangpanan, kundi si Ginoong Hesus lamang. Umari kamo kanako, kamo nabugatan, papulayon kamo.
Come unto me, those who are weary and carry the burden, I will give you rest. Inaot ta magsyonan, nining mubong minsay, naghatag na to kada sigon, nga diin sa Diyos ang problema, doon lang makita kay Diyos. Daghang salamat sa iyong pagpalingkod, ang Ginoo panalangin kanyang tanan. God bless you.